Alagad, namugna, kining tulumanon, Radyo Hagna Balita. Tulumanon nga maghatod kaninyo sa mga labing uwahing panghitabo sa entero Tercero Distrito ug tibuok lalawigang Bulanon. Radyo Hagna Balita. Live from the Radyo Hagna News Center. Ang inyong anchorman, Engineer Felix Aho. Radyo Hagna Balita. Higala mayong adlaw. Mga balita hatod ka nato sa Philippine Mining Service Corporation, Bohol Limestone Corporation, buhatan sa Gobernador sa Bohol, San Miguel Cable TV, Eastern Bohol Cable TV, Boholano Cable, DTV Cable TV, Radyo Hagna, Radyo Ubay o DYDL Carmen. Mga uluhan sa atong mga balita. Thailand may higpit sa ilang lakang sa dugang 16 ka mga lalawigan tungod sa outbreak. Kapin sa 10,000 ka mga biktima sa uwan dito sa maong dapit ang naapa sa evacuation center matod sa DSWD. DOST may hatag og 28 milyones pesos nga pundo alang sa 28 may higpit sa pagkontrol sa mga utlanan samtang ang Delta variant adunay hulga. So Tres mingon nga nanginangita siya og maayo alang kang Troy Rosario. Inyong mabati ang kinatibuk ang mga balita. Humaniining pahinumdom. Kining mao programa hatod kaninyo sa Philippine Mining Service Corporation. Ang ilang buhatan na maymutang sa Lungsodaan Garcia Hernandez, Bohol. Balitang gawas sa nasud. Ang Thailand may lugway sa nighttime curfew ug ubang mga virus restrictions sa dugang 16 ka mga lalawigan sugod Martes, samtang ang maong nasod adunay pagsaka sa nangamatay tungod sa COVID-19. Ang Thailand naningkamot nga mapaggang ang pinaka namugna tungod sa Delta variant din ang mga infeksyon og nangamatay misaka og ang healthcare system na himong napiktuhan. Pipila ka mga inadlaw nga pagpahigpit apil ang 7 ka oras nga nighttime curfew ang naigo na ang mga muyo sa 12 ka mga lalawigan og apil na ang Bangkok din adunay gibanabana nga 10 milyones nga mga lumulupyo apan ang kaso sa COVID sa maong nasod wala mo os-os og ang bag-ong record sa mga kaso og mga nangamatay kapin sa 18,900 bag-ong natakbuyan og 178 ang nangamatay ang natala sud sa usa ka adlaw. Ang mga restriction sa maong mga dapit nga ipatuman karong Huwebes o karong Martes hangtod Agosto 19 maglakip sa walay pagtugot sa pagpangaon o pagpamaligya og alkohol sa mga restaurant nga gitugutan nga mobukas lamang alang sa delivery hangtod alas ang mga publiko nga mga dapit sama sa parke, mga swimming pool o mga museum ang ipasira. Ang Thailand may taho og kapin sa 615,000 ka mga kaso sa virus og adunay total nga 4,900 ka mga nangamatay.
Ang health official miangkon nga ang epicenter sa Thailand nga mao ang Bangkok, wala na igo nga mga higdanan sa mga pagsaka sa mga pasyente o ang mga isolation facilities puno na. Mga pangitabo dinhi sa atong nasud. Kapin sa 10,000 ka mga tao o mga 2,600 ka pamilya ang napiktuhan sa uwan nga namugna tungod sa bagyong Pabian, pabilin nga nasa mga evacuation center. Kini pamahayag sa Department of Social Welfare and Development. Ang Disaster Response Operations Monitoring and Information Center sa DSWD nakatala og 2,672 ka mga evacuee families o mga 10,259 ka mga tao gikan sa 153 ka mga evacuation center as of 6 p.m. niadtong Agosto 1. Ang report mingon nga adunay 30,594 ka mga pamilya o mga 147,918 ka mga tao ang mipili nga mopuyo na lamang kauban sa ilahang mga kadugo ug mga higala. Ang DROMIC miingon nga ang pag-uwan nakapikto sa 200,915 ka mga pamilya o mga 801,337 ka mga tao gikan sa 641 ka mga barangay. Ang Cordillera Administrative Region, National Capital Region, Central Luzon o Mimaropa ang giingon nga upat ka mga dugang dapit nga napiktuhan sa maong rehiyon. Ang Local Government Unit, DSWD o ingonan mga NGOs ang mihatag og pag-abag sa kapin sa 2.91 milyones pesos nga hinabang ngadto sa apektadong mga pamilya. Ang Department of Science and Technology mihatag og 28,000 milyones pesos nga kantidad sa mga Innovation Enabling Fund alang sa 28 ka mga micro, small and medium enterprises sa Bicol Region. Ang pamahayag ni DOST Secretary Fortunato de la Piña sa paghatag og I-Fund sa unang semestre sa calendar year 2021. Gihimo kini pinaagi sa Small Enterprise Technology Upgrading Program. Ang DOST 5 Regional Director Romel Serrano miauhag sa mga MSMEs nga mopadayon sa paghatag og panginabuhian sa mga katawhan sa ilahang mga komunidad kinsa apektado sa coronavirus nga pandemya. Siya midugang nga adunay mga dugang hinabang nga ihatag ngadto sa MSMEs sa Bicol pinagi sa set-up aron mougmad ang production efficiency o product quality. Ang set-up program nangita og mga paagi nga mougmad ang productivity o competitiveness sa local entrepreneurs pinaagi sa pagsagop sa technology-based interventions. Ang priority sector sa programa naglakip sa food processing, furniture, gifts, housewares, decors, agriculture, marine aquaculture, metals and engineering o uban pa. Lakip na ang information and communications technology, pharmaceuticals o health products. Dugang balita gikan kang Ben Madraso. Ben. Unahunta ang bana-bana sa panahon dinhi sa atong nasud kasinati gyapon karong mga panahon og hanging habagat o gining hanging habagat nga wagi pagkupas samtang sa weather bulletin sa Pag-asa
padayon karong naka-monitor kung doon na ba'y lain usab nga bagyo o lain usab nga low pressure area. Sa pagkaroon, walay na sigpata nila nga low pressure area karong mga panahon na. Inoon ang hanging habagat, mao gyapon naka-apekto sa ubang bahin sa Luzon area o sa Mindanao o sa Kabisayan. Karong mga panahon na, din sa tong area, doon ay patak-patak pagka madagumon. Dili pa jud hingpit nga mi pakita si Haring Adlaw. Din nakasinatil gyapon ta og pagkahangin-hangin karong adlaw o karong orasa. Samtang sa laing bahin ang atong COVID update sa Pilipinas, ang total COVID cases dunay 4 na wa pa mapadangat nga datos sa mga laboratory sa dito sa uluhang buhatan sa DOH. Ang total COVID cases sa Pilipinas ni kabat na og 1,597,689. Samtang ang ditol or nangamatay humanag positibo sa COVID-19 ni saka kini og 28,016. Samtang ang naka-recover o recoveries ni tala o nangaayo humanag positibo sa COVID-19 ni tala kini og 1,506,027. Mo ni nakalata diri nga mga nangamatay o nangaayo o mga nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa dugang pang report ang lalawigan sa Sugbo ang gipaubos na sa heightened GCQ karong mga panahon na. Din ang Cebu City nagsaka karon ang mga nagpositibo sa COVID-19. Din puno-puno na ang mga ospital ditong napita sa Cebu City mismo. Pero ang lalawigan sa Sugbo ang gipaubos karon sa ECQ o GCQ, heightened GCQ karong mga panahon na. Gumikan gyapon na kay misaka ang mga nagpositibo sa COVID-19. Gawas lang sa mga dapit sa Lapu-Lapu, Mandawi ang pasaka kini sa GCQ karong mga panahon na. Heightened gyapon ang Cebu City o ang Lapu-Lapu City o Mandawi City. Samtang ang DILG nagpahimangno nga nanawagan sa publiko nga dili kinanglan nga mugawas panahon sa ECQ ang Enhanced Community Quarantine sa NCR. Kini mo ay panawagan sa DILG sa publiko nga bawalan yun. Stikto nga pagpatuman ilaban na sa pagsugod na sa ECQ karong pizza size hangtod sa pizza 20 ning buwan sa Agosto. Samtang ang pinakadako nga syudad sa Metro Manila nga ang Quezon City ang gikabutyag nga naka-lockdown na ang ubang mga lugar dito. Gumikan sa gitawag nga nagkadaghan ang mga nagpositibo sa COVID-19. Gihingusgan karon nga mapadali paghatag og ayuda sa mga maapektahan sa ECQ karong sugod pizza size hangtod sa pizza 20. Ang DBM nanginhanglan na o nagpangipa nagpundo alang sa maapektuhan unya sa ECQ. Samtang sa dugang pang report nga itong naipo sa epektibo na ang pagsaka sa presyo sa LPG karong mga panahon na. Din mi saka kini og sobra 1 piso kada kilo ang LPG. Samtang ang auto LPG ang LPG ay misaka kini og 3.35 o 3 pesos o 35 centavos matag kilo. Samtang ang auto LPG misaka kini og 1 piso kada kilo. Samtang atong nasayran usab epektibo ugma doon na say pag-uminto, pagsaka gyapon. Mi roll back lang og gamay pero musaka kini ugma ang presyo sa petrolyo. Din ang gasolina musaka kini og 1 Gs
1 piso o 10 centavos sa matag litro. Samtang ang diesel o ang kerosene musaka kini og 70 ngadto sa 80 centavos matag litro. Sa laing bahin atong nasayran nga ang BFE dako kayong matabang mao ni pamayag ni Senador Franklin Drilon kon visiting forces agreement. Nagpasalamat siya nga pagbalik ang BFE dinhi sa atong nasod. Samtang sa dugang report sa paugnat sa kusog, pasok na. Doon na pa'y lain ni noon nga iyang makontra apan posible nga maka-gold medal na usab si Yomer Marshall nga nakadaog kagapon. Gipildi niya ang taga-Armenia kagapon sa ilang panag-inkwentro sa atong garbo nga Pilipino nga si Yomer Marshall. Nanukat na live gikan diri sa DYMA Monitoring Center. Ako si Ben Madraso reporting. Salamat, Ben Madraso. Ang Philippine Mining Service Corporation o PMEC Bohol Plant nagbaligya sa taas nga kalidad sa limestone kung anapog alang sa inyong panginhanglan sa limestone aggregates ug raw materials para sa paghimo og hollow blocks ug uban pang mga concrete products. Ang ilang buhatan nahimutang sa mga higalaong lungsod sa Garcia Hernandez Bohol. Alang sa dugang kasayuran kontak lamang sila sa numero 416-0561 ug 510-8082. Ang Philippine Mining Service Corporation o PMEC Bohol Mine o Bohol Limestone Corporation or BLC. producer sa high quality limestone. Mga balitang lokal. Ang mga port of entry sa lalawigan, sa pantalan o sa airport, higpitan kini taliwa sa nakasaka nga kaso sa Delta variant sa mga kasikbit nga mga dakbayan sa Sugbo o Cagayan de Oro. Sa laing bahin ang mga flights gikan sa Manila gi-cancel na sugod karong adlaw. Ang manager sa Philippine Ports Authority nga si James Gantalaw mingon nga iyahan ng gimanduan ang iyahang mga port police nga mo patuman sa health protocols sa tanang mga pantalan sa lalawigan, labi na ang tagbilaran og hagna nga nagdawat og mga pasahero gikan sa Sugbo o Cagayan de Oro. Sa pagkakaron aduna na Delta ka 32 ka mga kaso sa Delta variant nga natala dito sa Sugbo o 13 dito sa Cagayan de Oro. Gawa sa duha ka mga port of entries gikan sa Cagayan de Oro, ang mga pantalan sa Tubigon, Ubay, Talibon o Hitape. Ipasira usab kini sa pagmonitor o ingon man pagsusi sa mga moabot nga mga pasahero. Ang PPA manager miingon nga ang mga truck nga kargahanan musod sa lalawigan gikinahanglan nga ang ilahang mga driver niini mo himo sa pag-unload dito sa mga pantalan. Ang pasalig sa opisyal sa PPA, may tumaw haman ang Department of Health, may taho sa aktibong Delta variant nga mga kaso sa Sugbo o Cagayan de Oro. Ang Cebu o Cagayan de Oro aduna nay daghang mga pasyente sa ilang mga hospital, din ang uban niini tabangan na lang kinisod sa mga ambulansya samtang ang ilang mga isolation rooms o mga ICUs puno na kini. Ang Celestino Gallares Memorial Hospital ingon man ang ACE Medical Center puno na usab ang ilang mga ICUs.
Sa unang round, sa itong round, Bohol balita at paminaw mga balita gikan sa lungsod sa Hagna, pinagi ni Engineer Felix Paho, direkta gikan sa Radio Hagna 100.9 FM. Sir Rene, pasok. Sir Felix, pasok. Daghang salamat o maayong adlaw. Ang mga lokal na mga produkto sa lungsod sa Hagna, aduna na mga gipangmutang nga mga displihanan sa merkado publiko sa lungsod. Natin rin na pangmutang from doon sa flower section. Ang mga proyekto na tukod bumisan sa pagpanikamot o pagbulig sa Langdong Mayor Yusuf at sa Puso Ranila o tungod usab sa hangyo sa mga local entrepreneurs na naristo sa adjustment na gusto nilang aduna sila dayan o planong displihanan sa ilahang mga nagdadayang produkto sa merkado publiko. Mapasalamatan ngayon o dako ang mga linggo sa nagdadayang asosasyon gumitan kay Lugay na sila sa ilang itong inuon sa langlamay mga katuligan o garon pa sila nahatagan o kasumanan. Wala na sila gasto ngayon kay ibuhatan sila o presentable nga display wrap na buhatan sa LGU lagi ni Mayor Joseph at sa Puso Ranila. Wala na sila ibayad kay ang magbantay nila sildado gikan sa LGU o sila na lang ihatod ang ilang nagsadayang produkto sa buhatan sa adjustment o i-record lamang kini. Ang kawanin na sa adjustment mao'y mutahilina sa ilang produkto dito sa maong dapat. Walang dahil, ipanagkamutan na saan, Mayor Joseph at sa Puso Manila na matagan sila ito o makadisplay sila sa ilang mga produkto dito sa Muspa na libre sila sa ilahang produkto. Pero kaglay, ikan sa Radio Hagna 100.9 FM, Teleradio sa lungsod sa Hagna, Engineer Felix Paho, inyong tigbalita. Parayin karon sa atong mga balita sa Round Bohol balita, laing hugna sa itong mga reports, mabati pinagi ni Sel Remolador. Sel, pasok. Sa lungsod sa Garcia Hernandez na palgan dito ilawom sa nagatano sa kalalaki o kito ang wanay kinabuhi dool sa patlan sa Philippine Mining Service Corporation sa Barangay West, Canayawon. Lungsod sa Garcia Hernandez nga na-discovery ang kini sa nagpailang si Kiliano Pagaran o usanika shiploader sa Philippine Mining Service Corporation o na-discoveryan kini alas 2:30 Biyernes sa hapon. Nasairan base sa kiimong investigasyon sa kapulisan dito sa lungsod sa Garcia Hernandez na kining napalgang patayng lawas na ilang sa Perfecto Liagas 36 anyos minyo o taga Barangay Tabuan sa lungsod sa Garcia Hernandez na nalabligid kini sa aksidente sa kadalanan sa gimaniho ni motorsiklo na nagdipit sa usa ka Nissan Navara na sakyanan Huwebes sa gabi. Ito ang lango sa bino kini si Perfecto Liagas atol sa maong hitabo o gikuha kini sa kapulisan sakay sa PNP patrol car apat pagidangat nini sa may junction sa West Canayawon. Halit kini kanaog sa patrol car o ni Sutoy paingon sa pantalan sa Philippine Mining Service Corporation o kapakya sa bahan sa kapulisan pagpangita kang Perfecto Liagas atol sa maong hitabo o gahantod na napalgan na lamang kini dito na ilawom sa dagat dool sa pantalan alas 2:30 na Sabado sa hapon. Gibutyag ni Dr. Enriquito Asinas ang Municipal Health Officer sa lungsod sa Garcia Hernandez na nalumos kini si Perfecto Liagas inungdan sa kamatayon niini. Samtang dito sa lungsod sa Corillia, gisikop sa kapulisan sa lungsod sa Corillia atol sa gipaygayon niini nga Upland Trucker ang usa ka akusado nga gipailang si Segundo de Luna 38 anyos ulitao o lumulupyo sa Barangay Sampok sa lungsod sa Corillia.
bitbit sa kapulisan gipangunahan ni Police Staff Sergeant Fernand Namalata ang arrest warrant nga gipagawas ni Presiding Judge Leo Moises Lizon sa Regional Trial Court 7 Judicial Region Branch 3 ning siyudad sa Tagbilaran batok sa akusado nga si Segundo de Luna sa kasong kalapasan sa Republic Act 7610 kalambigitan kini sa Special Protection of Children Against Child Abuse 5 counts ibutyak sa kapulisan nga rekomendado kini sa piyansa kantidad sa 200,000 pesos matag usa ang akusado kasamtanan kini nga gibalhog sud sa silda dito sa lungsod sa Corilla. Atong panimbaya og happy birthday ni Dr. Anthony Anggong Damalerio. Happy birthday Dosing. O gingamasab ni Manday Hayikten sa Dis Motor Corporation. Gikan sa Campo Dagohoy, alas sa mga balita gikan sa Kalumsuran, sa Barker, Cell Remolador, Balita numero 1. Padahil sa ito ka mga balita, kinangita nga tao na sikop dito sa lungsod sa Inabanga. Detalye sa report ni Robocop Willie Maestrado. Willie Boy, pasok! Dito sa lungsod sa Inabanga, pinangita sa balaod na nagatubag kani sa kaso nga 4 counts of rape na sikop kani sa inisang bahan sa kapulisan sa Anti-Kidnapping Group, kapulisan sa Provincial Intelligence Unit o Ginabanga Police Station. Ang gikadapan, gipailang usahan ka Jolito Ole, 36 anyos, ulitaog lumad kani nga mulupyo sa sitio Cantaon sa lungsod sa Inabanga. Niyatong Sabado sa buntag sa supervision ni Police Major John Karen Escobar sa Provincial Intelligence Unit o warrant po pares nga giisyu ni Executive Presiding Judge sa Leo Moises Lizon sa 7 Judicial Region Branch 3 malapuso na sikop nini ang gikatahapan dito sa gipuyan nga pagmay dito sa Barangay Poblasyon sa Inabanga. Ang naisgutan nga kaso giingon nga Nobel ban recommended o sa kasamtangan sa pagkakaroon ng gikatahapan temporaryo pa kaning gipasla karon sa Lakap Jail sa Inabanga Police Station nga ang gikatahapan nga si Julito Ole. Kabila ba sa balita live, Willie Maestrado, balita numero 1. Ginabati ang ginatubok ang bahin sa itong round bohol balita. Round bohol balita. Mga nagpunang balita ikan sa kalungsuran. Round bohol balita. Uman sa DYRD Tagbilaran, Radyo Hagna 100.9 o sa Radyo Obay 95.9. Round bohol balita. DYRD. This program is brought to you by Bio Agonica Plus, Soil Conditioner, Root, Antivirus, Antibacterial, Anti-Fungus, 5-in-1 Soil Distributors. Available at Bohol Organic Farm. Balitang paugnat sa kusog. Gusto lamang ni Coach Chat Reyes nga si Troy Rosario samtang magpaingon kini sa 46 season sa PBA ug sa Philippine Cup. Gusto lamang sa coach nga dili kinahanglan nga siya magda sa pressure nga mao'y mosunod nga Ranidel de Ocampo, usa sa mga inila nga magdudua sa mga franchise. Gusto lamang sa coach nga ang bagong player sa ilahang training camp kinahanglan lamang nga siya mo'y tinuod nga Troy Rosario o wala mapakyas tungod kay ang 29 anyos nga power forward gikan sa Mandaluyong mihimo og 14 ka mga puntos, 10.67 nga rebound sa tulo ka sunod-sunod nga way pilde nga mga duwa. Atong paminawon ang power line ni Brother Edsel Closas. Be blessed, be inspired by the power line of Brother Edsel Lacran Closas. Imo mga pag-antos karon puhunan na sa mahayag na kaugmaw. Walay laing paagi ang Diyos unsaon pag-mold ang tao. Because when God created you in the womb of your individual mother, Psalm 139 verse 13, gipaymugso ka as a human, as you are, na do'y lawas ug kalag,
Pero to develop your attitudes, your character, your emotional, your mental aspect, wala laing paagi ang Diyos kundili diya lamang sa pagtugot niya nga mag-antos ka. Diya lamang sa pagtugot nimo nga magkamang-kamang kanyang kalibutan, makasinati kag dili maayo. Because the more your sufferings, your attitudes and characters are molded, are developed. If your physical body suffers, your internal body develops. It does not mean kung nag-antos ka physically ang imong sulod alaot. Ang nindot sa kinabuhi sa pag-antos nining kalibutana, ang imong kailagman i-develop, gilig-on tungod kay gusto sa Ginoo one day andamon kaniya sa dako kayong gimbuhaton ni kalibutana, and in that way you will become qualified to enter His kingdom. But the only way, in order that you are molded, you are developed, tugutan niya mag-antos ka. Mao nang imong pag-antos ning kinabuhi puhunan nimo sa imong dakong gimbuhaton sa maabot ug labaw na mao ni ang tikit paingon sa langit. The word has been fired. Let's do it by living an incredible life. Jesus loves you. Inyo nabati ang mga balita nga nasagap sa Bulanon Multimedia Organization. Kuno galing aduna kamoy gustong ipasupot sa atong programa, pakikitae lang ang atong mga news bureau. Atong panimbaya sa mga sakop sa kusina sa Lagkaw nila ni Mel, ni Apple o ni Jenny Rose. Ug usab panimbaya nato sa Tagduma ug Tag-iya sa Burgess Eatery ana mapahimutang sa ikaduhang andana sa Integrated Bus Terminal sa Dakbayan sa Tagbilaran. Kini si Engineer Felix Paho nagpasalamat sa inyong pagpaminaw. To God be the glory. Balik sa buhol, balik sa pagkatulog mo. Empanada, binignet og siupaw, lamian og makata